Ang question niya is kung naabay mga company kuno nga kanang moabot og tag alas 11 sa gabi ang trabaho. So the answer is based on my experience nga jud, naay mga companies jud nga nag-operate og hangtod alas 11 sa gabi or hangtod gani alas 12. Sa akong na-experience bitaw sa Korea, kanang last akong mga company na trabahoan, ang akong trabaho sa una kay alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa gabi ang out. Grabe jud kakapoy, dako jud na og kag fieldo, pero grabe pod imong kakapoy. Oy, way kabutangan sa kakapoy. Usahay jud mo surrender jud na imong lawas tungod sa kakapoy, pero dakong fieldo. Pero naapay mga company walay overtime. Kay depende man sa production sa imong company nga matrabahuan. Kung walay UT or overtime ba, karang basic ra pud mo fieldo. 2.1 million naman karon ang sweldo sa South Korea nga basic. So nakaroon na ko karon sa Byeonsan Beach, diri may nag-overnight kay sa Korea dili lang ka kay puro ra pud trabaho imong kuan, imong hunaon. Mag-unwind jud pud ka kay para mabawi po na imong kakapoy sa lawas. Parehan niyo. Tugnaw lang kaayo din kita. Labi kanindot jud yung lugar peaceful kaayo jud siya nga lugar. So inanaragod gyapon ang hitabo sa kuan kanang una na ka diri sa South Korea. Nakadepende ang imong overtime sa company sa sitwasyon kung kusog na siya or dili. Pero para na mas okay na itong overtime na duhong oras usa kaysa nang maabot og alas 11. Nakasuway gid ko anak, grabe jud kakapoy na. Tus Ginoo, di ba usahay gid jud ako. Nay pila na ko ka time ato na collapse gud ko ato nga time kay tungod nang matugag kag 3 oras upat. Kay mo out alas 12, mukaon pa. Siyempre, manglaba pa ka. Matug ka alas 2, matag alas 6 kapin. Namayog, street pa rin tulog. Namata ka, grabe kakapoy. So, dili advisable jud nga palang makikita jud kag overtime nga tag-as. Kay para na ang trabaho sa asawa, grabe, maabot ilang, muli na sabay alas 12 sa gabi Malawig ni Gunza. Okay. Sa may ng production kay manukan man kana mga food processing sa mga manok ba anong ilang trabaho maabot og alas 11 sa gabi alas 12 maabot sabay alas 12 grabe maluig ni ko siya ha. So mao ra pud to ang i-share sa inyo about sa mga working time diri sa Korea kung overtime ang hisgutan dili tanan para sa company maglahi-lahi yun na sila og kanang overtime hisgutan So that's all for today's video. Kay nag-booking ako sa diri ni ang kaning lugar ang ikuanan kay sa Byeonsan Beach, South Korea. Nasig familiar mo aning lugar. Hindot kaayo.